Kasi guys, naman na pagod decorate dari guys. Diyan niabot na yung litson ni Florami o ni Ate Flor de Lisa. So ang litson ni Tiribors o ni Limuel, may among gipang mahaw nila sa mga nagtrabaho des kusina. Daghana ba sa namo guys. Jadi agitad-tad na gali uban naglitson nga kang Tiribors o kang Limuel. So 51 kilos buto ijahang litson guys. Minina nay magpakulong kunos nanay. Magpakulong unsa magpa-color sa jang buko. Kay gilibrihan siya ni Ate Flor de Lisa. Ha? Di, sino ni mo na kay dak kuara mahang timbang nay, pili mo timbang nay. 49 man ko, des ko. Timbang mo pagkapan nila. Hinay do ha. Di pa bulkita naman kanimo ni do. Sige. Kon man kaguni haw, gipangin na nimo? Na sige na. Sige. Di ba dali ra kayo sana libot. So nagpagwapa si mother o kay kuan birthday ni dili birthday ni father. Ipagwapahan sa ni Ate Flor de Lisa. Gwapa nas nanay. Na ni sa kuan ba sa Facebook. Kani padaghanan ni sa kay mag UTI mo. Kani ipang tanong man na mo ni sa kuan agriculture. Manang kuanon sa laron man na he. Ang kanon. Ara lipaya jud na. Ara jud lang lipaya. Lipay jud kuda ni kay sa Facebook ra jud na ni gitan. Kay mao lagi kung pamilyar ka kay taga Sudlon man day ka. Nawa lagi. Agaw mo din side ni nanay. Salamat. Hi. Kaila mo sana. Kalit naman sana ako. Nadi si. Sana makauyab. Na ko diha classmate diri day. Ha? Ano ka na naging lapis, saldito lapis. Kana lapis. Roldan. Lapis food. Naputo di siya. Ang tagi sa bahay na eh. Mugalik na mo kung pagpasok ang mawon. Bisag mahumot, magwapa. Ay, at Sani? Subscriber. subscriber ko. Subscribe-an. Amo sa yung bay day. Galit ka. Kani, cute kayo. Anday mong bay. Gusto mo eh. Ha? Gusto mo hindi ko simbahan. Puro matuyo ko ni Dani. Ah, sa laom. Kari ka. Ay, oh, Sus, sa Mando. Mando. Napong classmate na sa Lawom. Kita mo to. Usuon man ni Mando. What si Jadaring kuan orchids oh. Kani kawatan ni Ado ni buka sa baan ka. Nami diri sa putlong kam day Kay duha di atag samit. Ni nangawat Ay. Ayaw buntag. Lami lagi ni imong bimbil ngayon ni color. Napakuhaon ko ni dya. Hi dong. So guys, kay na-deliver na lagi ni bugas nga order ni nanay. Kay magin nagpadya si Kuya Adoy yung kwarta. Palit na naman nila og bugas duha ka sako. Dya ang sako dari guys kay barato kay sa Cebu. 2,230 ra kuno isang sako guys. Salamat na Kuya Adoy. A few moments later. Kada ang sisilin. Sire! Nakakwato? Te, wala na pa itong taas, te? Bali sa di atin. Kaya uwan ito. So nag-usap day kay kuan.
Yotro. Sunod siya guys, ga-decorate lagi ko dani gahapon guys. Diya kay lain man tong color nga gidecorate puwaman, diya di mo ko ganahan. So nangutana ko ni Ali naman di sa tila. So salamat din kaso ko ni Ria kay diya pinaghimo og kuan guys. Program. Salamat po ni MM kay diyan yung palit daning balon. So ang balon guys nabuslot na ni Hijos so gi kuan pa na niya tiplor sa na nga nabuslot man. So na guba na decoration man guys. Nanay ko no. No, not yet. That is my bag. That is not your bag to school? Yes. Kala nagbit-bit na. Wait, we need to change your uniform first. So, change your uniform. Read the blue card. Read the blue car. Ask your Kuya Jan first. Kuya Jan will read the car. What? Ask your Kuya Jan there. What? Asa ni mo car nga white? Ano ra ka cute eh. Kaya nga ti Jijin. Ala, sorry. Guys, diyan nagatuhan. Biko nga naay langka. So lamin isa kay humot langka ni nga biko. Mga scientist yung mga coke dre dito na langka. Mga scientist kayo. Ang lami kayo ni oy. Sinabaw. Sabaw ko. Diade si Rami Bulana. 0.2. Nagkaguliyaw sila, nagkaguliyaw. Oh, 2.0. 0.2. 2.0. Kutsara nila. 2.0. Kutsara nila. Anong gipangan sa kwan? Si Rami Bulana Laini dan 2.0. So kay nagihaw man sila og baboy guys. Nagsabaw mi. Ayan na kasagi mo kaya dito yan. Kumukakatay man. Luto na po uguan banana meat. Kaya wa pa kung sila katilaw og banana meat. Ano nagluto ko. Happy birthday, tatay. Dalton. Happy birthday. Sige na. Lotay. Kaway ka mo yung mag-upload na. I'm here. Leo. Last ending. Sunday. Presensya yung tante. Patag kay sapi. Itong manglakaw, katong magpadumpo diri Ginoo, proteksyon ni gyapon sila Lord God. Ug daghan kadtong salamat Lord sa 80 years nga birthday kining tanan ng giampo sa ngalan ni Jesus sa tong bugtong mangluluwas. Amen. Amen. Sige. Hamas nanay nagpatalikod ba nanay? Wala gus nanay diha. Ano man ang ilong? High school na ka ken? Dari ka dari. Dari ka oh. Mo maestro makala ka dai. Lato oh. Ay na. Nay kan na ah. Oh lingkod lingkod. Bila ni ato nila. Lingkod lingkod. Gagaw ng undoy usag sa. Lingkod do. Ay Mo nagkatong Kyle. na burusan ni Irning. kato biraha tungo sa ka lamis. Ano na basta dato nga baboy. Ha? Sa daong baboy. Asa na pitay? Pigi? Oh, man siguro. Dahil isa. May lam. Ano ako rin?
Ikaw ay? Ha? Nagamay to ha? Isa na. Gamay ra, gamay. Bukog lang na. Ha? Parang dapit sa bukog. Di na mo kuhan kaya man. Sa ulit mo ay. Nga naman, dyan na, marami ito. Buhat ako sa buhay. Pahamas ako nung atan sa iwa. Kaya giwa pa nung sana. Di man ako. Kani ba kita ning kinanan sayang? Oh. Di, ano na ako ni. Kani galiksis ay. Mahon na mo? Uy, do. Do. Magingan naman. Nakatugni. Nakatugni. Ano nagdili? Amante. Eh. Aman. Ito guys, pag humanog pa ni mo nilagay ka nagmanyanita, nanganog pati mo og binata na po nila dari guys ang ditso ni Limuel og ni Tiri. So ako guys ni punit ra jud ko og panit, kay di jud ko mahilig dali magkaon lagi og bago. Ala. Aglo sartan. Ako nakita siya tunog daw. Ako kay wala na mapugol mintin. Salamat sa Ginoo. Ay, naman na. Ha? Papahay blood. Naman na kami. Pero di gyud Gabi ako pa. kung palabi. Gabi, Kaya gabi, sa mo to gabi. di mintinan. Unsa nang mayroon nga itong? Mga paminta na dahon. Ikaw man ito nga, manggawas na ka, hindi ka dali. Lagi si Mal. Maligit kita ni si Rim. Sakit na sa. Melom. Harabas tiri. Pwede ba ni kinanan? Ter. Tiri. Ter. Mga jud ko tatang dyan natin sa bata. Kinsa nang kinanan? Bao, kinsa na. Wala, nito, di ba nga nasa ito? Bakit po, nito? Kaya nito, ito, ito na natin. Ang hugas, sabi! Ang hugas, me! What's up? Ang hugas, sabi, kami dyan! Ayos, sige, sukod! Mungka na kung naway ba. Sponsor guys kanang biko nga nay nangka. So tulo na agban gi kuan sa manyanita plus kani pod daghan pod ni pero gi kuan na pod gi kauna kani kang Mama Julie kani kang Roy Iskabitsi ako'y galuto kani kang Mama Julie kani kang Ate Esther Humba ako'y galuto kani kang Junjun ug kang Jijin Ninja kuan kani tulo ka pansit po guys na nya nailitson kang limbol sa kabuok para nailitson po ni Florami napilitson ni Ate Flordelisa so klubi lang na ja nagdecorate po kadiha guys oh Ay ba dito kuan ni pa? wa pa tulad to wa pa niabot ang duha ka litson bali tulo ka litson salamat sa limbuhol sa litson nga pamahaw pero di magugumukaon og kanang baboy gud tilaw-tilaw ra. Oh, ako wish ni mo tatay kasi mo na birthday and sa daghang more birthdays to come ni Lord, daghang blessings o hinaot po na kanatagan pa gihapon ka o hinsog na panglawas o kana kaya ito man yung mga Ay naga nagtugtog para madungog day pinay tugtog ba para mahitungog ilang tingog. Dagan pa ka og taas pa kayo nga panahon para makita ang pamilya mga ako nga maabot ang mga panganday tayo. Sinaot po dun ta na safety ra ka pirmi, malipayon, stay healthy and have more blessings to come. Happy Happy birthday! Happy birthday, Tay!
Undoy na, undoy. Ako na. Lo, tagay sa kong kutsilyo. Wa naman lagi mo no, tao na ikaw mo, kamu nga naman. Kalimutan ko niyo may ito. Ano yung mga kapitan? Sige na. Buwan na naman ko dili na. Itlong kami, napo na to. Wala ang kapitan doon yung maali mo dasyo ba? Ito na yan. Lagi pa ka na si Tatay kay... Ano mo ba? Kalbo na naman ko. Tunis. Dari na lang sila nagkaon kay napuno man na dos kusina. Nawan, lutuunan. Sir, kaya na sila ikuan na to, mabilin. Tulingan na, kato diri. Naghanap rin tao rin. Naman din siya. Pinakigol man ka Dalton na pay laso-laso sa imong likod. Mama, ay kulab mi sakit. Ano yun siya daw? Sige, kapoy na ni. Ano sige, bye. May tube niya, straight. Hala, luya. Bye, salamat day. Salamat. Oy, batay. Uy, ginoo ko. Na sila guys, diyan ako po manguli na po ko. Namingaw na po dari. Naghanas ta. Naghanas tao di. Tao. Guys, ko ni Crystal at ni Guys, ko ni Crystal. May abakado ko dai. Sige na amping dai. Isa mo sa day. Alak ya tisir. Nanay nga, kuhan. Ay! Nanay, ipasid. Kay tasbit-bit ka to. Sunay, sunay ka sunay. Ay, pa na to. Kay mamatutuba, kay manguha na niya ka ng tukan. Dugos. Asa man na ba yung dugos? Ipaw na ka. Wala ka pa. Palit ko. Wala, sige markut. Naditig barkut guys nga nga ni Puma. Oh. Ibutang na siya. Katra. Yung daga na kayo sa tanong mo. So na di ko dari laka programi. Okay, ha. Gikuara na gipang butang na si ngani nga. Nagipang silupin ba? Basi nung day mamalit diyang padaganan. Ako di sa una pag pandemic nga mamani ahang kuan nabuhi ko dani sig pamaligja. Kani nga ni mabaligja naman ni 500. Mabaligja na ng 500 na nga nakanak ah. Kailangan lagi pud na kay maintenance lagi pud nga ni. Na kay taga natug. Kawon dili ra. Hala na madi sa nga ni santan oh ay kani oh. Hanging man din ni si Jan nangadyo ko dito sa Kaputlunggam. Kana. Mura utut-utut, ngaping. Kani ba? Kani makuha naman yung utot-utot man ni siya. Oh. Hala sayang atong pagngari. Nagasay murag millionaire oh. Ila programi buong di naman bulan ha. Kung ako des nakadadyo kukuan ay mahumot mga lipstick dami ka sa ka. Kamong bahay day. Salamat. Nandaghan akong bit-bit ng mga lipstick makaabot na ko. Pwede ano nila, ihapo ko lips. Day, labi babay na bay.
Salamat. Oh, lami kay lang bahay guys. Oh. Kay nasa overlooking. Dahil lamat. Tagain ko din mga lipstick ug pa bango. So ato ko ilaka Mama Julie. Kaya ato biog maribuhok. Muli na ko guys kay na emergency laging uli na di mata ko muli dadyon kay kuan na may sakit si Papa Edi 5 days na wala makatrabaho. So kinanglan na siya ipa laboratory tanan. Nay tulo day. Sakto jud mo jay jing sukod. Aster ni hapit. Hala daghana di ay. Ha? Nangahug day si Ja. Baho, si Muta, tuktuka ka nang murag kuha na siya. Huwag ka nang atoy daghan si babaw. Ano, daghan na ka jug bunga. Daghan na sa bunga. Uli na po kong si Buday. Anong katinil mo kasi wala ka sa nila say? Hala, noon sa naman kajay. Saka. Daghan mo ka sa di mong tindahan, day. Ikaw rin magbantay-bantay na na. Kaya sige maglakaw mo mo. Ano ha, naglubi oh. Luwi lagi, yan ang hug lagi ni Santol tamis ni. Di day mo mamuni itong mahog. Tamis pod. Kaya nga. Lamir ba na Santol? Sigano nga gibitbit hinog din na. Di, magbagimitan, di bangutan naman ito. Kuan. Oh, mas buntag. Diyan guys, kay salamat di guys sa Ginoo guys kay naa makasakay ra day ko alas 2 kay nagtuo ko alas 4:30 pa ang biyahe kay alas 4:30 pa jud ang biyahe. Kaso lang kay na may alas 2 so nakasakay mi tulo ra pud mi ka pasahero. Salamat sa Ginoo guys kay kuan naka-safe ra jud. Salamat ni Mama Julie sa panihapon ug paghatod dadto sa sakayan. Salamat ni Eric. Salamat sa mga isuon nga kasabot ra sila nga muli lagi ko kay emergency lagi nang pag-uli. Dapat 1 week pa ko. Dino ko guys, alas 3. Bidya ni Abu Dhabi. Gumayas agihanan. Agihanan sa Light Paris nga kuan 22. Warami tulurami ka pasahero. Kay mo puro truck may sakay dani. Ayo nag sadyo pa na abot na ko. Alas 3:30. Ako kayong barko. Di ko uli sadyo guys kay kuan. Dapat 1 week pa ko dito. Nara emergency. Okay, naisakit si Papa Edi. Unsa guys kay alas 3:30 pa lagi sa pa di mga tricycle dari padung sa gawas. So magbaklay na lang siguro ko guys. Padung sa gawas sa kayan sa highway na pa Uslog. So malakaw ra man pud guys gikan dadto sa kuan guys padung sa gawas. So ngit-ngit pa guys. Nako guys. Una na yung 2 kabuk lagi manok. Asa mas dante. Call. Asa mas dante. Hala, isa. Ay, kuha na akong tanom. Asa ba? Naginukunin sa naman ka pa. Naniwangan lang mo pa. Guys, nabuto ko dali guys. Waka ko'y tugtog guys. Kuan. Birthday tatay gahapon pero gadali-dali ko uli. Kung kumanahag pang luto dadto. Kung kumanahag pa kaon sa mga bisita. Larga ko dadto. Alas kuan kay kinahanglan din pa.
Muinom ko. Guys, so bagakan itong tiil. So di lang na ipakita ni Jogi isang tiil guys kay kuan lain kay tanawon. Kanang nagnana isang duha ka tiil. Kay bawal ipakita na sa YouTube ng pwede ba na ipakita di? Hindi na natin ipakita guys. Basta na pa-check up na namo kasi dyan guys na nandiyan mga tambal kumpleto na. Itong sa Bogol ba, hawas ko. Kumpleto na yung mga tambal guys. Asa na mga box ang gitang tamo ni mos box ni? Pero, yung usa lang ako na kay ang gila ay nagugat ang panglas. Grabe ka. 15 ka tablet guys ni kani gamay ra kadyo ni sila tag 250 ang isa. Ang mahala din yung tambalan sa ni. Kay ningan man si Duk Amit nga ato na din yung tagaan og kanang mapatay din ng kuan ba hindi na ko na magbalik-balik. So katong last di ay nga check up di ja. Gipabalik din na si ja nga og na okay na ba, ja kay wa man balik. Mo na sa ni ja kay wa sino balik. Balik ko nagyapon ko niya. Di ba katong des ni Agi? 3 days? After 10 days. Oh, may naghuman lagi ni mo 10 days ani mo balik ka. Mahal ba kadong so nag-kuhan ko guys ga dali-dali jud ko guli kay hindi man to nihilak lagi ko kay naluoy ko na duhang gibijaan nakasabot ra pus tatay ka hara jud gipasabot nga ni jud ko muli tay kay na emergency lagi dari nga nahilak na magud si Crystal guys kay sila yung muda ni Papa ni Ije wa ko'y pabilin dress bay so mo nang ako'y nagdakaron gikan mi naman lagi na kay magdisid lagi sa lakaw kay duha lagi katiil. So na naman na silang tricycle. Kung nagbayad na naman kung pakyaw tricycle kay di man sa pwedeng ang arsahon na dito yung wheelchair. So kana ijang sakit guys sa una pa jud na uyab kami. Kanang nanguyab pa na siya na guys muadto na siya sa boarding house dito sa Laguna. Kay kuan nangalata na ijang tiil ako murag siguro gi tuso-putos Ginoo guys nga kanang siyang mabana kaya maasikaso sa na siya kay atong tayo mawala siya mo asikaso niya guys nga patambalan siya so uyab pa mi ako ni nagpatambal na niya na siyang kanang ba na hunara na siya daw bayabas nakinamdam ka pa sa una pila mo edad to Ang tumaso, uy pangatlo no. Sa 21. Mga 21 pa na sa edad kay pagbuwang raman na siya nag tulo ka tuig. Ako na tong time kay murag sinuibi pa ang edad. Kay nanganak pa ako 20 ang edad guys. Mo nang bata pa ko. Nana ko'y anak nga kuan. So murag gitusos Ginoo nga kuan na siya na gi tapatambalan na siya na gi pa doktor. So uyab pa na siya na guys sa una. Muna hantod karon nga nagminjo nami na naghapon. Balik-balik ya po ng bakterya sa dyan tiil. Kinamdam ka lang dito ko sa Laguna sa una nga. Kasi sinilas ko gana ko maglakaw ako kintaw pintikod mo yung Ano nagtalikod di mo pero di man sa lapa-lapa to, sa mga daliri man to. Wala pa kay dili ko matuto siya kuan gyud kanang ayo nagrabihan. Ay lagi pagtamak-tamak lagi kay ang sahigi daw niya og kuan ra ba gisunrokan ra ba niya nga ang isog ra ba ng sunrok. So di naman na ipakita gyud tiil kay kuan. Ang isang tiil ka ng tawag nito nang sus grabe guys wako tugtog guys wako jud ko'y pahuway kay lagi na street ko dito pang limpyo street ko wako to paggabi kay ngasikaso ko kay ako may nagluto sa kuan ni Ate Esther sino ni bawo po sa Ate Esther to dito nabilin si Zainang limpyo ja kusog ko ni Mama Julie si Mama Julie di po pwede nga magpabilin dito salamat kay kadto ko ni Mama Julie kay kuaning sabay ko silang tricycle kay lisod kadto og mag-atang pa ko guys mura kog basig ako na puy disgrasya kay wa ko sa akong kagalingon bitaw mura na blanco gahang huna og unsaon na pag tawi dari nga ni po jud na low pressure nga tagan ngano uli kuno ko nga naibagjo nga na ba nagduha gahang pero salamat sa Ginoo kay si Prajugo guys linaw kadto ang dagat grabe ra jud ang inampo dadto balag dito ko natug sa daplis sa kasada kay daplis kasada raman day kuha ang ticket dito sa kuan o shout out day ko dadto sa
followers nga ning doon na dadto si Big Big Vlog nga nagkuan man na siya nag vlog pud pero si Jay mo kuang ticket dito sa kuan sa ticketing dito sa noon diyan siya nga paadto na rin kuno dito sa lahi man nag-ticketing di kay naara man din sa kasada sa gilahang kanang murag pantalan to la man ya adto umadto pa ko dito sa pahigdaan sa pantalan mobalik na pa ko dito para mo kuang ticket madyo gali guys kay kuan kana ningon nga naibiyahe alas 2 so kahan sakjan dun ta di gali alas 6:30 alas 4 kay mao na schedule madyo gali kay na ining biyahe nga nagkargag daghan kadto mga bangka sakyanan nakakuha ra may ticket tulo ra may kapasahero dahil sa pag-birthday day pud ni tatay wa jud ko naka-video dato guys kay ara man dyan ang bisiha tanan guys kay kuan nagasikaso lagi sa mga bisita. So nga naman dyan basta mag-birthday masikaso kag nakisento mga naabot nag-decorate po ko dato guys kuan nga kanang salamat po ko di Florami og ditiri kay ipunan nila ang pamasahe ipunan nila nga nakapamasahe ko dari kauli salamat ka do ni Florami salamat sa kuan ni Florami kay to guys naka-daog po ko og tumpa duwa ba yabo sa kulbi kay di na ko makatindig kay maglipog-lipog na jud ko guys kay ko tuog mo mana danig edit guys mo iglip sa ko kay kuan so hagi palitan si Papay di pudog kuan mo palit ra ko isda nga kanang pwede niya ba kanang mga tilugon nga isda daw salamat ni Florami di nakabunot ko so ako ra din siyang gikuan kay si ganahan si Cristel pang simba ja pabango hapit dito sila ha guys kay kuan doon na katong bagra nakakita na kong personal ni Danton parang kahimos bujag nakakato ka pag mga bagay so aning gikuan kay di parang ninahon guys parang ni Cristel nahilig man si Cristel daan na mga lipstick ay ginawa ko guys kanang di lali magahang kuan guys kanang ahang tawag dito mga gipangpasan di lalim na ako dito sa family house jam kinanta ko nga dugay-dugay pantapudad to mga 1 week pa di ma 1 week ko uli na lang siguro dari kay siniguro po di pa nakaibaw mo kuan na to mo pa-check up ni nga to man ko pero di man pwede mas dito na sila jagina na sila nga balik na sila kay magpa laboratory lagi kuno kay ninga lagi nga diabetic sa kay naman na say doktor guys nga nag-maintain jud nang isang kuan maajo ra si tag tambalan ra pud kay kapila na may Diyos dira kapila na may check up na yung mga resita dari pud tinaghan aw daan ni mga resibo nga itong pitsaha to si jana ang gida murag na January 3 na murag February ay before siya na aksidente before ka na aksidente to nga na-absent na January gani February ba first day na siya na disgrasya di murag January 3 to nga gidaka na kuan liwas og New Year nga di na pud ka makatuog kay naghubag pag imong mga tiil diyan ado na pud to siya guys wa na pag inuman sa antibiotic na ado na pud siya na di man pwede magsige na lang kada buwan na lang mag-antibiotic bawal man na patay mo kidney ano to guys kay naibutang nga kanang pila ka paring sa kani 28 ka buok 4 times a day Ida katong usa sa tong arong basahon ra ni dia paring usa kung ano man niya katong tag 250 once a day after breakfast unsa mahuman to ang mahuman ang napo ka tablet ang 5 ka tablet ay 15 man ni siya ang mahurot na tong 10 ka tablet di na to kada adlaw ang 5 so ang 5 kuha na laman sa usa ka semana kas-a may tuig pa ako ang doktor so mo naghimo ni jag 15 kay kaning 10 is imnon niya sa hantod sa napo ka adlaw balik mi kay tanaw ni jag na okay ba so ipadado ni ning 5 kas-a na laman sa ka semana
kay mag-isig din siguro yung tambawan eh. Puro man na antibiotic. Lagi, isig din siguro din. Sukaan ko deh. Sukaan ko. Kanang wadyo ko nakatilaw guys sa mga pagkaon dadto lagi sa birthday ng tatay. Kanahan ta kumukaon dadto sa giluto ni Eric nga adobong manok bitaw nga Bisaya. Bisag san lamang jud kapugmit wadyo ko naka kuan guys tilaw. So wala ko nagbihis na kay ditso ko pagabot na rin ning kaon ra ko gamay kay pas mo po guys patay po ko kapil. Ano to na hindi so na lang ko ipailis na si Ja. Ya, kuha na ko dadyo og tricycle dadto kay nag-tricycle kami. Nanawag si KitKat nak. Sa di sig busog gutom. Unsa salamat di kadyo sa nagsintog puno og palit sa pagpalit sa mga tambal kay ang mahala man niabot man nag 60 kapin. Salamat. Salamat kay kanang jakong gitabangan kay bawo na kamam og kinsa ka salamat.